Pipila ka barangay sa Zamboanga City ang gibaha tungod sa kusog nga ulan atol sa bisperas sa Pasko. Samtang gibaha sab ang pipila ka lugar sa Lamitan City sa Basilan. Saron ta ang dugang detalye niini sa live report ni Krisa Dapitan. Krisa. Yes, Sara, miabot sa Napulo ka barangay sa Zamboanga City ang grabeng naapektuhan sa baha bisperas sa Pasko. Gawas sa kabtangan nga danyos usa-usab ka senior citizen ang namatay sa baha. Dili malipayon ang pagsugat sa kapaskuhan sa pipila ka Zamboangueño tungod sa kalit nga pagbaha nga epekto sa walay undang nga ulan sukad bisperas sa Pasko. Naabtan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao si Ronnie Arquiza sa Barangay Gisaw nga nang limpyo sa mga lapok nga misulod sa iyang balay nga dala sa baha. Sumala pa nga taman dughan ang nasinating baha sa ilang lugar. Kalimpia ma'am, kita lodo. Ay malodo kayo. 5 pulgada lodo. Nakaraman sa taki. Ang sina nga kami na-post din noche. Mga 12 plus. Si, mondo ko talaga ma'am. Na yung mga Christmas. Samtang si Evangeline Mendoza nga residente sab sa maong barangay, gianod ang balay. Ultimo ang handa unta nila sa Noche Buena ang gianod usab sa baha. Diamong kasa ma'am, kebrogat ma'am. Noigat kami ko sa pwede sa mga gamit ma'am, mas mucho ya sige man anod ma'am. Celebra era ma'am, diamong gali akong prepara pizza para di mi mga anak ma'am, noi kami probecha ma'am. Si noigat ko sa pwede kumi ma'am. Tapi di lang kami ayuda, ken man kanamon tao wi aura, era ayuda kanamon ma'am. Specialmente ma'am, kaya kami diamong kasa ma'am, bolbe kami man New Year alya ma'am. Ang grupo sa 74th IB, 2ID Philippine Army, paglimpyo ug pagkarga sa mga sakyanan nga nalubong sa lapok. Sa inisyal nga dato sa Zamboanga City Disaster Risk Reduction Management Office, ana sa kapinpulo ka mga barangay ang naapektuhan sa kalit nga pagbaha. Ang mga barangays mawang Barangay Kulianan nga adunay 37 ka magbanay ang apektado. Barangay Putik nga adunay 11 ka magbanay. Barangay Sanggali nga adunay 106 ka magbanay apektado. Kabaluway 17 ka individual. Bualan 41 ka magbanay. Paso Bolong 30 ka magbanay ug Barangay Gisaw nga anaa sa 60 ka magbanay ang biktima sa pagbaha. Naapektuhan sab ang Barangay Mercedes, Kabaluway ug Barangay Tumaga. Dugang pa nila nga padayon gihapon ang pagmonitor sa ilang ahensya. Siyempre, heightened alert pa kita. Siyempre, I will instruct our staff to monitor the situation together with the BDRMCs and barangay chairs. We have not left on our guard, still monitoring mo kita todo. And then we're trying to verify also si tiene pa kinanisita asistensya. So talya mga hente na tapueran. Domingo sa Kadlawon, usa ka senior citizen ang gireport nga missing sa Zone 1 Barangay Mercedes nga giilang si Concepcion Carpio nga usa ka balo. Sumala sa kapulisan nga adunay nagreport kanila mahitungod sa pagkawala ni Lola Concepcion. Ang balay kuno ni Lola anaa sa daplin sa Suba nga gama sa light materials. Apan alas 4:50 sa hapon anang adlaw, napalgan ang patayng lawas ni Lola sa Barangay Zambuwood, Zamboanga City. Positively identified po siya by her niece na certain Dolores Montemor. Yung victim's body po ay dinala po sa Villa Funeral Homes po. Samtang sa Lamitan City, Basilan, 4 ka barangay ang nabahaan. Kini mao ang Barangay Sengal, Limook, Malinis ug Barangay Matibay. Anaa sa 1,338 ka magbanay ang nibakwit Domingo sa Kadlawon. Apan sumala kay Oliver Torres sa CDRRMO Lamitan nga naghinay-hinay na og balik ang mga Lamiteño sa ilang mga balay sa dihang niubos na ang tubig. Sara, nagpadayon gihapon sa pagmonitor ang CDRMO tungod kay sa kasamtangan na paubos pagyapon ang Zamboanga City sa heavy rainfall warning. Busag yawhag ang publiko nga magbinantayon ug mag-alerto permi sa posibleng pagbunok sa ulan nga moresulta sa posibleng pagbaha. Sara. Okay, dagang salamat ug amping mo diha, Krisa Dapitan.